Salmo 138. Pag-ampo sa pagpasalamat. Nagpasalamat ako kanimo og Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Mag-awit akong mga pagdaig kanimo atubangan sa mga Dios. Muyukbo ako atubangan sa balaan mong templo ug magdaig sa imong ngalan. Tungod sa gugma mong walay paglubad ug sa imong pagkamatinud-anon, kay gipahimutang mo labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong pulong. Sa dihang gisangpit ko ikaw, gitubag mo ako, gidungagan mo ang akong kalig-on. Ang tanang hari sa kalibutan magdaig kanimo o Ginoo. Kay nadungog nila ang mga pulong gikan sa imong baba. Mag-awit sila sa mga buhat sa Ginoo ug sa iyang dakong himaya, kay bisag halangdon ka kaayo o Ginoo, gitagad mo ang mga timawa. Dili makalikay kanimo ang mga mapahitason. Bisan ana ako taliwala sa kalisdanan, gipanalipdan mo ako. Gisanta mo ang kapungot sa akong mga kaaway o giluwas mo ako, pinaagi sa imong mga gahom. Tumanon mo ang tanan nga gisaad mo kanako ang imong gugma o Ginoo, mulungtad hangtod sa kahangturan, ayaw talikdi ang imong mga gibuhat.